Kung tawa na to, pakuan niya kansoy. Yan itong palusan ko. Salamat na awat ko sa dalan ba. Buta naman na dito eh. Asa man tamo agi ani? Di man kabuok. Yate init ra ba kayo? Tay, nakutuhan di ko ba? Gulat na siguro dito sa ko ang mga kumpare. Ara ditong buang ha. Kami itong takasan may wagang pungkula ako karon. Para di yung kakauli. Nanti sa agi ani. Kay dira murag dito man na padulong sa kwan. Asa na padulong? North man siguro na. Ha? Uy! Nibalik mo ko sa kong giagian. Karon kang tawanan. Di yung kakauli karon. Nga, diri mo ko ni agi ganiya. Ay, kabuang nga ning kalakihan niyo eh. Saan naman noon? Ay! Matay! Lakot mag-aani nga. Ay! Tuway na ba kayo? Ha! Saan naman ni noon? Agi na po nagpakalikan ni Ron. Huh! Pagkapait aning kinabuhian eh. Nagbalik-balik naman sa kundaan. Ano siguro sa nina? Sama ni. Balihon siguro ni kay ingon pa nila kung masaag daw ka. Imo daw sa nina, imo daw balihon para makadto daw kasi mga tuan. Ni. Okay na siguro ni. Uy! Ay, kamatay na balik ang buko diri oy. Ay, daunsa naman noon ning kalakihan ni balik-balik na buko diri Nawa lagi. Na. Di nakakauli. Gihian mong ko nimo tanawa. Sige na jud kag balik-balik diha Di na jud kakauli jud. Ay, kaduhan na yun ba? Ang saon man yun ni ba?
Na. Agi na po tayo duwaro na. Ayun, ti, ni nga kalaki ni. Oh. Siyaro gibali na itong sanina. Di magyapon sa kaulian eh. Kanihara yung kumain balik-balik. Ay, ate na! Kiyamon ko diri. Ay, naku, minsan naman inong kalakiyan eh na.